Janda. Janda. Okay. Ngayon, ha? Naman siya. Sarap. Ay, gutom. Ha? Ano yung lingkod ko yun? Ay, walang pagtulog. Gusto mong balay. Gutom ha. Pakal itong taong may pang sodaan. Ito aguan. Kog. Sakit kog makaon. Dito siya siya. Kurang na siya ko. Papakita ko na ba? Ito. Pwede kung kaon may quick. Hoy! Ngayong gabi eh. Mainit ko sa mga ko eh. Ito sa wheel. Daming hugasan ngayon. No way! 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 Bro, what's chance dito? Uy! Dire man good. What's chance? What's chance? What's chance? Grip on. Okay, turn on. What's chance? Dana. Yo, ato na clean. Ato na papa. Stinky man. Stinky pupo. Dad, ito might be Go. friends. Be friends? Yes. Kamu sa saya? Kamu saya? Kamu saya? Ito saya. Ayaw. Ayu. Ayu. Tata, agiko. Ayu. Ayaw, tata, agiko. Abri ko tata. Apri, tata. Abri. Ayu. Ayaw. Ayu daoy. Bunga bungol. Wait. Ayu. Wait first. Wait first. Wait. Ayu. Di sabot si Tito, be? Agiko, agiko. Di sabot si Tito. Manakap, bago na ka nag-wake up? Yes. Nag-sleep day ka? Yes. Did you sleep? Good. Did you sleep, Gray? Good day ka. Ayaw na sleep day ka, gikan? Yay! Asa na ba? Asa na? Pero si Milky, ngoy ligo. Malapit. Malapit. Ay, aman ako idiso. Ha? Ang si ibang nila ko. Kani. Bang. Si bang rin. Wait a minute. Gi. Ano? Ayun eh.
TikTok. Ang laga pang mga ko. Ano eh? Yeah, nami sa among payag, high vlog. Nami sa among payag. Malibang. Balas. Balangan na ako. Balangan mo. Mga piki sa mga piki. Ang wedding card na Yun naman ay pako imong likod. Ano na ay? It's a wings? No, it's not. Hello, wings good. I am a dragon. You're a dragon? Who told you that you're a dragon? Who told you? Who told you? No. No, there's no fire. There's no fire coming on your mouth. In your mouth. What's that? It's my wings. It's your wings. Wings powder. Wings powder. Pako. I am a dragon. No, you're not a dragon. Mm. You know what? Dragons are Getting a snake. people, Snake. those Snake. those people who call dragons are. Kiss of dragon, no? No, you're not a dragon. Balik na lang yung slipper. You know what? Those people who called us dragons. Slipper lang. Slipper lang. Do you know what is dragon means? Do you know what dragon means? Wings. Na, it's your wings. Lagi. Do dragons have wings? Inatito mo. Oriental dragons don't have wings. Ah, wala yung wings. Fly. Fly It's a western dragon. Fly na. Dragon, guys. Yes, Oriental dragons don't have like Dragon Ball. Naripa ko ang Dragon Ball. Ay, dragon nga may wings. Itong pagkana, napoy dragon nga may wings. Na lagi. Kamino, ayun na dragon. Tito mo Dragon Ball, wala man ay pako. Game of Thrones, dragon. Hello, no. Don't. No. Hello. Nangaway, hello. La dragon yung kagri, dragon. Ikaw ba? Ano nangaway man ka? Ikaw ba? Away. Away. Ikaw ba? Anong giaway mo ko nimo? Anong giaway mo ko nimo? Sakay bubong ko. Imo mong giaway. Away. Away, gri. Si TikTok. I am a TikTok. right. Nakay TikTok? Si TikTok? I am a dragon. No, you're not a dragon. It's not real wings. Dragon? Away. I am a whale. No, you're not. Whale. Away. Whale. Ngayon mong giaway. Giaway. Ikaw ba? Away, green. Tubulan mo ko ng RJ, ang siya. Mirma. Tubul mo ko ano. Mirma. Diyo. Come. Gamit. Basta na, gitubilan ng RJ, 100 ko no, yung siya, matod pa niya. Come. Ako ba nang gamit, ano? Di ba? Hindi ko. Oo, tubilan man. Oo, na, tubilan. Hey, Ma. Come here, Ma. Ayan, hold up. Kuya, Ang kuya, gabling-bling mo kuya. balik na ako. Kamaran ka dito na eh. Wala, may kwarta.
Kaata ba niya? Hold ka pa na. Wala, naipako si Gray. Yes. Wala, naipako. Fly na na. Fly na na. Fly. Sa man, dragonfly? Tapirot. Isa nga, dragon. Gray, dragonfly. Ano, tapirot mo nga dragon. Oy, so may... Lahat mo nga dragon, kita pirot. Isa naman ni, ay. So, yung mga kuya, oy. Diba? Uy, wala mo na ilaba. Ilaba. Uy, hugas yung motor. Ang motor ay gigamit. Amo bitang dalan diri sa Antonio kay gulamak. Naot yung motor. Ikaw, goodbye na, tapirot. Ay, tapirot. Goodbye. Where have you been? Where have you been? Huh? Huh? Uso gigikon. Where have you been? Uy! Ikaw ba? Sa iyo. Awayon ka ron. Bebe! Maninay din ni Mary sa ilang kasal din ninyo. Si Doc Ako ano ni, uy, ako ano ni. Maninay, Mary, ang kabutan biya kayo na dili pa din natihik. Your wings. Ay, sa libre Napkin with nakapalitan. wings. Napkin with wings. Uy. Napkin with wings? Yeah. Hello. Toy. Ikaw ba? Gray. Gray. Mag-tiktok sa imong mama na. So, makalimot na ko ani, mag-isi na imong mama na ba? Shit. Kaya ayaw ko pijuhi ya ha. Dan, dan. Ayos marata. Durada. Wala. Wala. Mag-practice na ta. Mag-practice. Pre, gina, karon na ba? Ha? Karon na lagi? Ay. Ikaw. Ito na yun. Ate mo malit day. Ano na? Diyan na sa dool. Hmm? Hindi ron. Kama na yung ta. Ayaw, dara, oy. Ikaw lang. Hoy! Pucha! Cellphone naman. Hirap na ipo, sulod niya na. Tanaw ka. Pani na na. Ah. Okay, dili ka drabi ka na basta. Kuya, ayaw ko bigla. Mahulog na mahulog. Oh, iya. Ay, sorry. Sa bag. Isa mong balay na luto. Luto mi og kuan. Luto mi og inon-on. Tara ikaw. Is nagluto mi og inon-on ganiha. Tad nga kuan. Then nagdilongag na mo is among nilong is mais na bugas.
Diri siya giluto sa among nag-uling na may ganiya. Ano kay bukalan na kay makuan ba? Malaphawan ang kalaha. Kay nag-uling na may ganiha. So, mo to. Ang paniyapon niya is paniyapon may inon among sudan niya. Ay pasori dito o to. Ipas sa pagsasabi ko na kaon mo sa mga kuan sa mga lang kaon niya. Okay. May ipasudan nila bulan yung gipalit atong miaging adlaw kung ano dayon dagan mo og noodles di ko tigkaon ano yung noodles kay processed food man dayon ang may bulad hindi yung bulad kay masyal appetizer so maura to magmaniapon ni anya ay kilang tara ang bulag sa mong gipalit din niya daming bugas ang gipalit bago lang nagibait gani yung bugas kaya nahulot ang bugas kaniya then mais among ipalit kay wala pa may kapit humay bas na unya ugma ka so maara to good evening sa kanan. Where is mama? Mama kay kuan adtong abroad. Nasa syudad. Mama is buying milk. Huh? Huh? Egg? Aman mama, buying egg? Yes. Ma'am, uba? Where's the taklog milk? Taklob sa milk? Aman ibutang ang taklob sa milk? Mommy. Aman lagi. Mommy did it. Ha? Mommy did it. Mama eat it? Aman ibutang ang taklob sa milk? Aman. Gusto! Aman mama. Tita ta. Tata? Aman tata? Drink pa ka milk? Uy! Anong balayo ka naman? So, uy, sulod uy. Ali na, ali. Yes, kuya. Oh, kuya. Wah, tulo na. Ulang pa. Ulasot. Sino na inala na dapit? Kaya ang bato na din niya kay Kasi, wala ko ito tubo pinanggikuan ni Korta. Ano na, busyo. Kuha mo sobra na yun. Ihatag nyo naman ni Kre.
Wala lagi sinsiw lagi. Saan man ako na pag... Right again, right. Ano to? Ayo, biraha. Hindi na. Manglag mo. Amo, bre. Hello. Bom. Eh. Allah. What? Sakay boom, bre. Sakay boom. Palit juice, gre palit. Awas gre. Awas. Yeah, abot na si gre. Gilis ka? Gilis? Iwan, babat? Ay, Zaya. Abot na Kuya Gray. Juice. Hello, dahang kay juice gre. Daghana na oy, ha? Dagan ya, yan ako makan di hari ni. Wala. Go. Daghana juice anay oh. Get your slipper. Dagag juice oh. Get your slipper na. Juice. Oops. Get your slipper. Go get your slipper. Your slipper first. Slippers first. Yep. Bugos lang. Yeah, bugos sa pelangga. Ayun hapon. Paduli akong tindahan kay nakipaliton. Palit ko ano evaporated milk. Okay, isago sa among dessert box. Kaya may dessert, I mean ko lang mga gibuhat nga sa taon eh. Lagi ba may jelly ace gahapon dayon. Unflavored siya. Pero gipabugno na daan hindi ko na butangan tong evaporated milk para matamis. Condensed milk ba yan? Balik sa ko. Ayun, namay kuhan ka ng evaporated milk o condensed. Wala yung condensed. Kaya ng cowbell. Sa pinta na, pagkailangan ko na po. Ang inyong ibab, 34. Isagol nindo na, kaya niugan na sa fruit salad. Kalang doon, isagol no? Pila po na? 34. Pila ka na? 50, 34, 84. Sir, nagsalapin? Paliyog. Palit.
Palit na ko og iwap o condensed milk. So kung hapit na may maabot sa balay kaya nakapalit na may sagol mo kung yung duha iwap og condensed milk para na isabaw og tamis ang gula ay jelly ice nga gihimo ba. So naabot na ko sa mga balay. Let's do this actually. Let's create a dessert. Kapit naman ka. And then so ako yun yung ablihan ang ipalit nga saan eh? Ano ba? Cowbell of Angel Evaporada. Ano siya? Ayan, okay. Ano yung ablihan? Ang palyaan ko. Masa nga? So, kung ano yung ablihan ang palit ako ang condensed milk. Balo mo abli. Ano paak ang kuan? Oh, yung hulog. Okay, nakatulo. So, yan. Tiwas ang abli na ang sa lata. Next, chemical. Pagkumpa. Ako na ni. Abli na. Ah, yes. It's open na. Okay na. Okay na ang kuan. Ako'y kaon. Ano sa mga... Bugat. Bugat siya. Ayun lang. Tandaan lang. Kining kuan. Kini siya. So, kung i-open nga. Gulaman ba? Isagol ning evap o condensed milk. Siguro ni ba? Siguro ka na eh. Evap weighted milk o condensed milk. So yun na to. Tabangan. Tabangan huruf.
Siya ka ng... Hindi siya tamis, kidagan kayo ba yun? Pero okay na. Dami na siya inigbugnaw. Dami siya inigbugnaw. Ay, naklaro. Bugnaw sa namin. Para mo dami. No way. No way.